Mga kasama, kung Gen Beta ng atong mga anak, sama sa akong gikaingon o sama sa giingon dinhi sa ilaha sa description ni ining mga naa sa Generation Beta, natural na lang kaayo nga dunay technology, partikular ang artificial intelligence o kining mga smartphones. Okay? So paminaw mo, no, kining atong mga anak, mga kasama nga Generation Beta, ingon sa usa ka senior psychologist o mental health advocate nga si Dr. Arvind Ota, nga ang Generation Beta mudako sila, of course, dunay significant, no, nga mga advancements sa teknolohiya. Ingon pa niya nga mas labaw pagyod sa karon nga eksperyensya nato ang ilahang ma-experience pag-abot sa panahon. Ang atong mental health karon affected kayo. Tan-awa ra gud atong Pasko bagong tuig. Hala, mga guol gid tag wa gid tay ka-post sa social media. Maning kamot og pagpalit og mga bag-ong sinina. Gisegundahan sa usa ka child psychologist og parenting counselor nga si Riddhi Doshi Patel. Nga niingon siya, mga ginikanan, ang atong mga anak sugod karong tuiga, ang ilang pagkat-on, ang ilahang entertainment og social interactions, muadto na gyud, mo shift na online. So, kung imong huna-hunaon, ang ilahang pagtuon, kanang pag-learn nila karon, mag-study sila, online na. O niya, ang ilahang entertainment. Entertainment, ka mga dula, dahil ng mga bata ron. Magsugod-sugod naman. Unsa na lang kaha, mga kasama, og social interactions. Kana bitang maki-stress silang friends. Asa man mo? Ay, amabot lagi yung panahon, lagi nga mag-Christmas party ta, online na lang. Og dunay challenge, mga ginikanan, kini ang challenge. Kung moabot na unya na nga panahon, in fact, nagsugod-sugod na gani karon ang challenge sa mga ginikanan, makapugong ang artificial intelligence kay pila ray pag-chat nimo kang ChatGPT, mugawas dayon. Maapektuhan ang ilahang decision-making ability. Kay maoman di ay ni ang posible nga mahitabo sumala sa mga eksperto, mga ginikanan, manukad pud ta